Hey, what's up? Guys, we back to the my channel, Arnato Adventurer. O karon nanapon mi buhaton nga challenge. O kauban ninyo si Madam Auring na pod ang moapil sa challenge. Karon ang atong challenge karon, mga guys, kuan guys kanang mangga challenge guys. Kare, kauban ni Madam Auring si Christine, si Marian, si Kuya Patrick, si Kuya Remark. Mao ni sila ang kontra ni Madam Auring sa challenge. Mao ni siya mangga challenge, no? Oh. Mao ni siya mangga challenge. Da? Oh, mao ni siya mangga challenge. Ang buhaton dari mga guys, mutuyok dito, ari dire sa among dire, mutuyok dire. Ari tuyok, kining tuyok ana. Kining mangga guys, dili ni siya pakpakan sa kamot. Ang buhaton para ipakpakani kutob mahurot ang mangga. Liso na lang may bilin. O kinsay mo daog na ay premyo ihatag guys, 50 pesos ang premyo ihatag sa mudaog. O karon paningkamutan ninyo nga mudaog mo ni Madam Auring. O kay si Madam Auring kusog tumukit-kit sa mangga. Oh, okay guys, karong tataod guys, makita na ninyo si Madam Auring nga moapil sa challenge. Okay guys, ready guys? What's up guys? Mga amigos, mga amigas, naanata karon sa among duwa nga mangga challenge. Karon kaway, Kuya Remark, si Patrick, o niya si Christine, o si Marian. Okay karon, magpaduwa na mi karon, muduwa ninyo, mulingaw ka ninyo, si Madam Auring. Okay? Magsulbo na ta karon sa atong duwa nga mangga challenge. Kinit-kitay sa mangga. Hello mga mamigos amigas, kanami karon, mukit-kit sa mangga. Ready? Get set! Go! Tuyok sa gabi! Kita na. Amazing!
Tilukay ha. Pas. Tilukay. Hangat. Gitin. Sige, gitin. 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 Sige. Gigit. Tabang yan. Tabang kayo muna iskwintan. Hawa daging. Tabangi. Oh, tabang. Kikit pa. Kala, sige. Down. Ano lalo? Okay mga amigos amigas, anahuman ang among challenge sa mangga, kilit kita sa mangga challenge. O karon anay ni daog. O kinsa may ni daog. O ato tanawon. Tapan sige pagkilit kita mga amigos amigas. To gitabangan na ni GR. O kani ka mari Kuya Remark, o pamatiwas. O kanya nay ka Patrick. O mura kilit kita kohol. Na ang ako muning ako wa ako katiwas kay wa madagdali tapas ipagkit-kit si JR hala kit-kit karon napay kang Timarian hilok na tilok-tilok na pod. Duhay mo daog karon magtunga sa premyo ni Sir Renato Adventurer sa 50 pesos. Duhay ni daog. O ano tawagon ang ni daog? O si Ate Marian ni daog. Kaway Ate Marian. Kaway og si Kuya Remark. Kuya Remark si Kuya Patrick di ay. O ani Moni kasog mukit-kit og mangga. O si Kuya Patrick og si Kuya si Ate Marian, mo ni daog. Unya karon, duha man ni daog, magtunga sila sa 50 pesos. Tag 25. Okay ra mo. Okay ra ba? Ora makag nag-uol. Hoy. Dodo. Okay ra. Ikaw Ate Marian ni. Oy, ikaw okay ra ka. Magtunga mo sa 50. O sabi kasulti ninyo ni si Renato Adventure. Salamat. Unsa? Salamat. Sige, salamat. Saan sa balik ka? Salamat sa mangga, premium, mangga. Adi na lang katagag premium, mangga na lang imo. Kay dagang nakaong mangga. Okay. Okay kan ako, adyo ko kadaog nila, mga amigos amigas. Kay paspa, hangat kayo. Tanawa akong porma. Tanawa, nagkabitas-bitas ng akong kuan. Karon nami karon diri live ni karon. Sa among challenge nga mangga. Maghinaot mi, nagmalipayon mo sa video. Ayo kalimot pag-subscribe ni Renato Adventurer. Kay siya naghatag sa premyo. Okay, okay mga amigos amigas. Salamat, God bless. Kaway. Kasawa makadaog, kaway.
kaway kit pa. Kit pa sa tik. Napas Kuya Remark nakit pa bisag wa kada og kala mangga na lang inyo. Kit. Sige, salamat. Okay guys, salamat guys sa inyong pagtanaw guys. Maginaot ko nagmalipayon mo sa among video. Ayo kalimot pag subscribe ni Renato Adventurer guys. Okay guys, napili gyud si Madam Auring guys, ang nidaog guys, si Marian ug si Patrick guys. Salamat guys, God bless guys.